akong kaon ka rin, pe. Wala, mahukwatay ka palit. Tapos unahan, oh. Gutom na kayo. Makukwanta din sa kong bulusa ba? Hala. Nakuy. Nauna-unaan ba? Ibaligya ka na akong sapatos kung bala. What? Asam kang bataan. Gutom na ba kaayo ba? Uy, naram di ka. Ali dire be. Tugon di ka. Pagbaligya sa dito bitaw. Baligya na po. Ito ko'y baligya ma. Ang sapatos ni Papa. Kay gutom ko oy. Wala ko bindig pagka-pakwarta. Gamit yung mukhaon. Ma, suko si Papa na mga hurot niya ito mga gamit damit. Sige lang yung pagbaligya. Masukot, hindi na siya makabalo. Kaya yung sapatos, dagan na siya sapatos. Ato na to, kaya gutom na ko. Magbaligya na to. Pangitaon na ko sa sapatos ni Papa. Init pa din tayo. Ato na, sige lakilak. Makaon lagi kayo naguli ni mo. Tayo. Sus na po eh. Hindi pa baligyaan ni Mama. Bulong init ka ayo ganin na. Sige na eh, baligya. Sabi po din si Mama na. Yan ako eh. Sige lang mahalin eh. Palit na mo! Palit na mo, Anel! Barato ra! Palit na mag sapatos! Lalaki! Men shoes! Palit na mo! O ito mo! Tsada ni siya! Tsada ni! Bago ni bago! Uy, grabe naman kainit eh! Kapoy naman ko eh! Sa kayo palitan eh! Grabe po sa init! Ang kuto ni mandaghan di ba? Sama ko eh. Sapatos! Sapatos! Palit na mag-sapatos! Ako pa rin yung awa. Ikaw po na ako nagabi mo kayo. Ay, na ako magbaligya. Kapal naman po eh. Kapal dito baligya. Baklay daw niya. Hindi ako ko na. Halina. Ay, ikaw, te. Palit ka sapatos, te. Palit lang, te. Sige, kabrato ang liana. Anong gibaligya mo na ni mo? Hindi na mabuday kwarto si Mama, te. Iwan na niya na makaon ito balay. What? Sige, nara. Mina. Bayan. 100 na. Ito na dito ka. Salamat, tiya. Kawasa naman sapatos. Nahali na? Ha? Gabi. Punahali na ma. Naro. Maayo. Taon na yung puani. Taon na karon. Usog na kay karon. Nganta na. Dali na. Ta. Wow!